Mayang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwad didi kini nausab si Father Jesse Langgam magatud ganinyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sulod sa ikanapulong semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Hunyo 8, 2021. Mga igsuon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Kamu ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik ni ini sa iyang kaparat, kini wala na'y kapuslanan o gangay na lamang isalibay o tunob-tunuban sa mga tao. Kamu ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili kayod matago. Walay magdagkot o suga aron lamang taguan sa gantangan. Kung dili ibutang gayod sa tungtunganan, aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atua sa langit." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon, I don't know if you have already heard about this story about mahitungod ni sa usa ka pari, no? Gipatawag siya og usa ka emergency, no, ngadto sa lain nga parokya, no, gikan siya na-assign nga parokya. Hinungdan nga yan ang Domingo nga milakaw siya, yang gisugo ang iyang parish priest, assistant parish priest, no, nga mauusay mo mangulo sa Santos nga misa og muhimo, no, sa mga sakramento, no, sa parokya. Tuod man pila istorya, milakaw siya sa iyang pagbalik, no, iyang gipangutana dayon ang mga tao, kumusta niya, kung kumusta ang celebrations, kumusta ang sakramento, ang Santos nga misa, ilang gihimo, wala ra ba siya, no? Kumusta? Maayo ra bang pagkadala sa iyang assistant? Ya, ang mga tao, usaray comment nila ngadto sa pare, "Tus pader, okay ra man ang misa, pero ang wali, grabe ka, wagin pader, malauga kayo pader ang wali." Hinungdan nga, tungod ani, no, iyang giduol, sa maong parish priest ang iyang assistant, o gipangutana, "Kumusta man, okay ra ka?" Tubag po ng assistant parish priest, "Okay raman ko, Father, no? Okay raman ko, Father." Ipangutana siya sa iyang parish priest, "Nabi ang wali, no? Ang mga tao, raba, reklamo man nga, gamala ko ni mong wali ko, no? Murag, wagod ko no, mangandam ka, wagod ko no, mangandam." Ito, ang assistant parish priest, miingon nga to sa iyang parish priest nga, "Lagi, Father, oy, wamagi ko ka pangandam kay, diha, bi ko ni mong giingnan na, ha? Hinungdan nga, akong wali, nanguhar, ko sa imuhang wali po, di mo hagitong wali gikan. Ako nang gisulti ninyo mga igsuon. Tungod kay daw katatawanan tingali nga istorya, pero para nako dili gyud ay maayo, no, mo ni ang mensahe ba? Dili gyud ay maayo nga taman lang ta sa pagparot sa mga pulong, no, nga gisulti sa Ginoo. Mo pasabot taman lang ta sa pag-usab, pagsubli, no, sa mga pulong nga gisulti sa ni Hesus sa Ginoong Hesus nga hinato. Gikinahanglan yod nga sa atong kinabuhi mga igsuon, adlaw-adlaw sa ordinaryo na itong pagbuhat sa itong mga buluhaton adlaw, kinahanglan nga ang atong mga pulong nga nalungog gikan sa ni Jesus, dili lang masubli sa atong mga baba, kundili madasunan yun, no, sa ato ang mga buhat. Mao ni ang kahulugan sa dihang miingon karon ang Ginoong Jesus sa Ebanghelyo, "Kamu ang asin sa katawhan. Kamu ang kahayag sa katawhan." Basic kaayon nga mga panginahanglan nun sa kinabuhi sa tao, ang asin o ang kahayag. Ang asin mao ni muhatag og lami, no, sa atong mga pagkaon pinagi sa paggamit nini aron mahimong templa, ug ang kahayag mao sab ni ang mahimong danag, no, sa kinabuhi, no, sa panahon nga daw mangitngitan ta. Alas sa mga Hudiyo mga igsuon, kining duha basic kaayo gyud nga need, no, sa tao, basic kaayo nga gamit aron ang tao mabuhi, no, aron tao mulambo sa samang pag-aagi para nako mga igsuon, mao ni ang gusto nga ipahinumdum sa Ginoo nato. Susamag asin, susamag kahayag, mga basic kayo nga gamit sa kinabuhi sa tao, kinahanglan nga inana po ng atong pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Basic kayo, o dili yun kay basic, tungkol sa ka-basic, kinahanglan yun nga dili makaligtaan. Usahay mo man eh ang mga basic, mga ordinaryong butang, mo ay malimtan, pero din higiklaro yun pag-ayon ni Jesus. Dili yun pwede nga mawadaan sa iyang kaparat ang asin, o dili mawadaan sa iyang kahayag ang kahayag, o taguan magkaha sa gantangan ang maong kahayag tungkol kay ang suga alang man sa tanan. Mao ni ang atong angay pamalandungan mga igsuon.
Sa unsang paagi kahano nga ang mga Kristiyanos, labi na kita, mawad-an sa atong kalami, sa atong kaparat, o sa atong kahayag. Tingali, sa mga panahon nga magkulang ta sa pagpakita sa atong mga pulong, pinaagi sa atong mga buhat. Kay ang pulong, taman rama na sa dunggan, madungog sa tao. Pero kung diha sa imong mga buhat, ang imong mga pulong, imong mas gipalig-on, diha tingali murag mas mulami ang kinabuhi ug mas mahayagan ang tao nga nagtan-aw sa imong kinabuhi. Actually, bitaw dihay kasaba, no, human sa misa ng Domingo, human sa celebration, no, gawas ko sa sakristi, nangitagbo ko sa unsa sa mga manimbahay, no, sa parokya, ingon sa nako, "Oh, Father, nalipay kay ko nga nakadungog sa imong wali karong adlawa." Nya, gusto ko nga, Corpus Christi Sunday, malatong Domingo, ingon sa, "Gusto ko, Father, nga, pinagi sa imong giingon ba, no, nga sa wali, ako magong giingon sa wali, nga, ang communion, ang santos nga misa, kay ni kalawatan ni Kristo, maghimo nato nga ma-unite, no, sa Ginoo, ang Ginoo magkapamilin uban nato. Gusto gid ko, Father, nga makakalawat ang akong anak na yun siya na yun." So on, dili natin nga ako madumduman pag-ayo ang iyang gisulti, pero mao di ang punto. Nga di sa akong wali di ay naka-alinggat siya ato nga punto sa iyang kinabuhi. Ang gusto niyang himuon sa iyang kinabuhi. Then, inot kaayo ba, no? Nga, kaya sa itong mga pulong, ligon pagyod unta kay na, kun gawas nga madungog sa mga tao, makita pagyod nila, no, sa atong mga binuhatan, sa atong mga gipanghimo nga mga butang adlaw-adlaw. So matud pa, no, aron dili ta mawad-an sa atong kaparat ug sa atong kahayag, dunay mga butang nga atong angay himuon aron nga magpabilin ta nga parat, muhatag lami ito sa uban, ug magpabilin nga atong kahayag. Dunay pipila ka mga butang, no, akong gustong ipaambit ninyo, upat ka mga butang, no, upat ka mga Greek words nga para nako lami kayo kung balunon nato karong adlaw. Upat lang, no, aron dili ninyo malimta, no. Una, importante kayo nga sa kinabuhi dunay metanoia. Sa maning metanoia, ikinahanglan nga ablita nga mabag-o sa labi na ang atong mga kinabuhi. Dili ba pwede nga murag tama lang bitaw, sakto na ni oy. Maayo naman ko, musimba naman ko, sakto ra ni oy. Kanabang kinaiya og batasan nga sakto ra ni, dili na, enough na. Dili, no. We have to be open every day sa mga butang nga gustong itudlo sa Ginoo nato. Tungod kay adlaw-adlaw, no, sa atong kinabuhi, na may mga bagong lessons nga musulod, no, sa ato ang kinabuhi. Dunay daghan kayong mga bagong realizations, mga bagong mga relationships nga musulod sa atong kinabuhi, no. Tungod kay kinahanglan man kayo sa atong kinabuhi, no. So kinahanglan nga do na tay metanoia. Kana bang ablita, no? Ablita nga mudawat o kausaban o kabaguhan sa kinabuhi. Ikaduha, no, nga Greek word kung gusto timan-an ninyo, kining koinonia, kon fellowship, no, pakiguban, pakigsandurot, pakiglambigit, no. Ikinahanglan kaayo nga mag-uban gyud ta sa community, no, og mubati isip kauban sa community. Karon tingali, likayan man ang tapok, so dili kay tambong, no, sa mga tapok-tapok nga kanang social, pero pwede man tingali nga magtigom ta nga ang atong tumong kanang mag-ampo, labi na sa misa, na may social distancing, na po yung mga face mask, na po yung face shield. So, pwede rin ay good gyapon. Yeah. Isip community, mubati ito na yung koinonia. Ano man? Aron ba nga, unsa nga panginahanglan o tabang ang atong pwedeng matunol sa usa ka tao, makahatag ta, makasuporta ta, kay mo man ang kahulugan sa tinuod nga pagkasimbahan, no? Kanang nagahiusa ta. Koinonia, ikaduha. Ikatulo, kining diakonia, no? kining sa pulong pa nga in English service, no, ang diakonia. Kung bang moalagad ta, no, sa daghan nga mga nagkinahanglan karon sa katalibutan na sama sa gipanghimo sa mga frontliners, dili tingali ta katugbang sa ilang gihimo, no, no, gipanghuhat sa atong mga LGU, no, sa atong mga nangalagad sa gobyerno, labisan sa simbahan, pero sa bisan sa ginagmay natong himuon, makaalagad ta, no, sa atong isig katao. Pinagi sa ato ang pagdasig ug pagampo alang nila, pagtabang nila sa ginagmay nga paagi. Mo na mga paagi, ha, mga igsuon. Ug katapusan, ikaupat, kirigma. Kanibang ang atong kinabuhi, dili lang atong baba, kundi dili atong tibuok kinabuhi, mahimong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Para na ako bitaw, no, kun do na tay kabag-uhan, metanoia, kun do na tay koinonia, kaning pagisandurot sa uban, no, kun do na tay diakonia, kun pag-alagad sa uban, ug kirigma, kining pagsangyaw sa atong kinabuhi sa mga pulong sa Ginoo.
dili gyud ta mawad-an sa kaparat o kahayag nganuman tungod kay sa kinabuhi pa lang nato ang mga pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo, dili raman nato isulbli sa pinaagi sa pagpanulti, kung dili atong masubli pinaagi sa buhat, pinaagi sa pagtinabangay, pinaagi sa pag-alagaray, pinaagi sa atong kanunay nga pagsuporta ay sa matag-usa, labi na gyud ning panahon sa kalisod nga atong nasinati karon tungod sa pandemic. Hinaot pa unta. Mga igsoon din hinalang kukutob, upan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti na ko sa pagtimbaya sa tanan nga naminaw karong adlaw sa atong mga radyo, no, sa atong pamalandong o sa atong nananaw karon sa atong mga telebisyon, no. Good morning and God bless you kadunay. Salamat sa inyong pagsuporta. Sa tanan nga nag-follow sa atong Facebook page o nag-subscribe sa atong YouTube channel, salamat sa inyong pagsuporta. Hinaot nga dili unta mo muhunong, no, sa pag-paambit o pag-share ni atong pamalandong matag adlaw. Rundaghan pa gyud ang makakita ug makadungog, makabati sa atong gisangyaw Ebanghelyo adlaw-adlaw. Kung greetings, no, sa mga naminaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay ug sa mga kalain-laing dapit karon nga maabot sa atong Sibya, no, sa parokya sa Pandalaga hangtod ngadto sa parokya sa Don Victoriano Bonifacio, no. Good morning niyo tanan diha, no. Special greetings nako sa pamilya nila Sir Alan ug Ma'am Chris Libitania, Ma'am Benny ug Sir Dado Canonio, Sir Tatay Ben ug Nanay Rafael Estose, kang Archie ug Angel Banjala, kang Daryl ug Rickson Estose, kang Nanay Helen Novo, uban sa iyang pamilya, kang Doktora Lady ug Kuya Aldrin Perez, uban sa iyang mga anak, no, ilang mga anak si Andriana, si Paula ug si Jap-Jap, sa pamilya ni Dudong Tumataw diha sa Kabatuan, uban sa iyang mga silingan po, no, na pamilya ni Pari Ramil Uringot, sa pamilya ni Los Santos, Takan, Mides ug sa diha po sa Kabatuan diha sa Ulario Village, na sila si Sir Ayan ug Ma'am Jean Veloso, uban sa anak nga si RJ, sa pamilya ni Pari Oscar Arivalo diha sa Kalabayan, sa pamilya ni Rudel o Gema Alamilio diha sa Banyadiro Sulod, no, sa pamilya ni Nanay Grace Pangan, uban sa mga anak diha sa Aristan Village, sa pamilya ni Faith o Richard Bation, dayon dunay greetings diri dai, no, no, sa pamilya nila ni Mr. and Mrs. Cecilia o Alexander Fonte, uban sa iyang mga kauban sa balay, no. Salamat ninyong tanan og maayong buntag og unta, no, dili unta mo mohulong sa pagtabang sa atong istasyon sa kanunay panalanginan kamo sa Ginoo. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios ang higayon nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Pulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kanang mga dahon, dili gayud malaya og timpo sa timbunga mamunga siyag maayong mga bunga. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga inahan sa Santa Maria nga gitawag sa mga misamisto ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.